kaning Rojas, ngalan ni Presidente, no ba? Nang Rojas. Nakaigsunan ko kinintanan, bunga lamang kini sa tinag-anay na pagkanagad. Tinuod kita, tanawa na gumayon tanawa. Anyo kalimti na ba, no? Kung siya natin bubuhat ka mapuna. Primero, competing o purok dos, Poblasyon Turuas, Farm to Market Road. Hindi naman katinala na. Kanang isa competing of New Cebu, Rojas, Farm to Market Road. Bilang na? 5 billion. Primero plus primero. 10 plus 5, 15. Ang sunod, competing of Junction, New Cebu, Rojas, Farm to Market Road, 3 million. Bilang tanan? 18. Kining evacuation center, 4 million. Bilang total? 22 million. Pila butante nila sa Rojas. 500. Ang among nakaboto rin, 50 kabopod. Tuhan si Bintuan ang nakuha. Salamat po daw kay Kap. Salamat sa katauhan sa Rojas. Mo kini kay gumikan kay tuo mo kana mo. Naduman ni buhatong kayuhan sa inyong barangay. Kung para kaninyo, libutan ka mo kanamo, isang to, adunay uban, na di gibubutar, o aking bubutar, apa na kadaganan, libutan. Salamat kayo. Sulok is already part of Davao del Sur, which is my area of jurisdiction. Unya, naigihatag ni Governor na nakita na ko na wa pa masumpay akong isaag karong hapuna sa akong bati kanino mga katawhan kami sa marong sa Rojas na akong sumpayan ang dalan by 2021. Mayroong 2021 na because I just received a communication from my Chief of Staff in Congress na by Friday naghanyo si Speaker Cayetano na we should be 100% attendance because that will be the last that we are going to approve the budget for the year 2020. So meaning ang mga education, Department of Education at tanang mga departamento ang budget na submitted for the approval for 2020 will be approved this coming Friday. I will be back here sa Pasko Puhon. Mag-program kami, mag-uban ang tanang na usa ang pamilya diri sa Barangay Rojas. Kaninyong tanang, salamat ni Governor nga iya gining nakitaan ang inyong dalan kay kaganina papadong diri. Ang akong hawa kay una kong mabalik na. Tinuod bitaw di. So karon gihatagan ni Governor, nindot na kayo ang dalan. Akong pangalan, Susana Kabatingan. Nalipay mi ay tagaan project din sa among Barrio Rojas. Nalipay mi ko kay naghatag siya og project din sa among Barrio Rojas. Usaming nalipay nga gitagaan ni proyekto ni Gobernador Cagas nga nakita din ang iyang gipakita nga ang gisolte niya ang tinuod jud nganong di man may malipay nga dako man kay iyang proyekto iyang gihatag. Salamat. Ako na kung saging take one. Sige. Ako dahil si Catherine Dumasig, lumulupyo sa Porok 3, 29 katuig na ko diri sa Rojas. Og diri pud ko na tao, adako kayo namong pasalamat nga dagan og proyekto si Gov nagatag. Og isa po dahil ko sa nahatagan sa iyahang na scholar pod ko sa Kaga Scholar, which is nag-eskwela ko sa SC. And then dako na kay kong pasalamat sa iya kay sa iyahang hinabang na scholar is dako kay na siyang ambag sa mo, alabi na sa mo nga pobre nga kanang additional funds sa among school. Ang mga proyekto niyo pangarap ako pagpabang sa inyo? Yes, of course, especially sa gym. Unang-una, every time na naami fiesta diri or kanang araw,
dako kay siyang purpose sa mo or dako kay siyang tabang kay labi na magpadula og kanang mga sports diri unya kung ano kay dili na maulanan kanang kung nyari kung magulan siya during that fiesta or any celebration kanang dako kay siyang tabang sa mo labi na gayud sa mga tao na mag-attend gud ana nga event. How about sa pagpasmito sa kalsada? O siya nga, Ay, kanang dako jud namo siyang pasalamat ana sir kay sa una mong good na experience namo kung unsa jud ang struggle is real jud diri sa Rojas labi na gayud sa every time na mag-ulan kay ang dalan sa una mong good kanang sobraan siya kalapo kung mag-ulan siya. So karon kanang murag ang very accessible lagod ang dalan paingon sa lungsod. So kanang anytime na mo adto mi dito sa lungsod mamalingki or kanang presa ko na lagay eskwela everyday dali ra siya ano namo kanang dili na gani siya para sa una nga maglisod pa mi. usa gyud natin mo nga gusto dili kagas iwason niya tong mga kumpanyo. Dako kay namo ng kalipay sir labi na gayud sa mga naa diri sa bukid nagpuyo sir. Ay sa mga Kagas family labi na gayud kay ay Governor, daghang salamat sa imuhang imong panghatag ng mga proyekto. Labi na gayud sa imong asawa, Congressman, daghang salamat. Unta, hatagan pa mo maayong panglawas sa Ginoo. I am now formally turning over this illegally constructed evacuation center kung basketball gym together with the 4 completed barangay roads in New Cebu going to Rojas of Sulok, Davao del Sur. Gikan kini sa inyong masurgon sa Loridan, kaninyong katawan sa New Cebu o sa Rojas. Inyo kini aging handumanan na kamong mga tambutan ang ayang alagaan. Congratulations! Sa ngalan sa barangay sa Rojas, sa ako mga barangay officials sa tanan, formal lang magagawaton ang maong giturnover na sa mga project, upat, construction of evacuation center, junction New Cebu to Rojas, completing of road New Cebu to Rojas, and Purok Dos Poblacion to Rojas, Ipima. Salamat kayo, Dok. Salamat. Ako kayo pasalamat sa mga official dito sa Rojas. Kaya na-apel kita ng Cebu atong Nobel. Kung ilabi na yun dito, atong Martikon, dito nyo ng Kagas, ako kita pasalamat. Labi yun ni Ma'am Didi na congressman. At ako kaya pasalamat ng Kagas, kaya mga kasada, yan na yun na painahinan na yun o pasiminto. Akala siguro, nakakain salamat. Salamat po. I love Davao del Sur.